Gibarugan ni House or kanhi House Speaker o Garon Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez kay ginatugdan sa konstitusyon nga mubalik og dagan si kanhi presidente or former President Rodrigo Roa Duterte alang sa 2028 presidential elections. Gipasabot ni Alvarez nga ang ginadili lamang subay sa 1987 Constitution mao ang pag-re-elect sa nagkalingkod nga pangulo sa nasod. Gibutsyag sa representante nga tumong sa konstitusyon nga malikayan ang gibuhat ni kanhi Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na padayon ang pagdumala sa Malacañang sulod sa duha ka dekada. Dugang pa nga dili ma-apply kang FPRRD ang maong balaod tungod di naman kini ang incumbent. Gibarugan usab ni Alvarez nga sa 13 ka oras nga pag-atubang ni Duterte sa Quad Committee hearing nalagsik gihapon kini og duna pa kini igong kusog nga modumala sa nasod mga kasama. Sa po ninyong comment ni Ana, aduna tayo mga post di sa social media. Sa ato ang DXDC62 at Aramendava, pwede ipadangat ang inyong mga komentog, mga reaksyon. Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita.